Yung mga alagad sa kanginan, si Fon Morales, and then my partner si Randy Tayad, and then mga kabanan na mo karon sa among programa, usab, kuna ako ang pasultiyon. Okay, thank you kayo yung tanan, no? Don't forget, asap kita, always say a prayer. Atong papanalangin, ito sila magagam, mo ay atong unahon kay suunan. Siya importante, kasi manunubos sa atong mga kasalanan, ng kilibutan. Thank you kay Lord, si magihata ka na mong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. O ako siya, shout out sa mga kayo, ng akong mga amigo. Diyan, napita sa, sila si Marsing o si Ernesto nga ako na-meet dito mga jugglers na sila, mga kauban na jugglers gikan pag jogging and then nga tunsab sa biking. Thank you kanyo o sa tala mga bikers na ako mga kauban usab sa one team one goal. Thank you kanyo, salamat kayo. Nindot sa kitong pag-adto na to sa Ulango, presko ang hangin, presko sa mga pagkaon nga itong meet to pitas tanang mga bikers sa one team one goal sa Ulango Island. Thank you kanyo. Okay, ano kay sunan, atong suwat ang pagkaroon itong hatagan o bagtagad, no? Pinadakin is usak ka babae nga nagpatago lang sa ngahan nga Milay. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan nga atong center si Milay. Kini akong bana, graduate ni siya sa law, pero wag ka pasara sa bar. Pero sa iyang pagtuo, abogado na gid siya. Maong gusto gyud mapatahod ba? O kung nganong na problema ko rin tawhana, ingon magud ini ang mga panghitabo. Panahon natin ay nag-iba kaya't sundin. Masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw sunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indak na... Ay! Wag ka katulog! Ay! Uy, pre! Ay, pre, Bencho, ikaw man kundi ay na. Uy, kanus ang ka naabot, pre, kagwapo, pre, ni mo, pre, uy! Buyag ka, bro, panuhot. Ay, kanus ka naabot, pre? Asa ka daw, Mari? Asa man si paring attorney na ko? Tsaka pa na attorney, uy. Huwag mo ko nakapasar sa board, good. Dali, pre, suot ka rin, pre. Basod ko? Sige, sige. Purbida, gimingaw na ko sa kumparin. Abogado na, kaya may maabot na kang di kampanilya, Mari. Di kampanilya, go down. Bisag kampana, di pa pwede. Ay, pre, lingkod sa diya, pre, ha, kung tawag ko sa attorney. Ay, attorney naman, si Pidot. Kaliot lang, pre, lingkod lang. Pidot. Pidot na... Uy, naunsa, good taong ka. Kanyahay lang di ka kapasay sa bar, kay comics man ang imong gisigag basa diha. Day, Unsa man ang gisigihan ni magbasa ng comics, oy? Unsa man ang imong... Ginoo ko. Naruto pag yun. Papadlong man yung taong kapidot, uy. sabay tuyo ni Mamilay. Uy, Na si pare Bensyo, naabot dahil ka Saudi, nangita ni mo. uy, nga pa rin siya. Naalage, naasala naghuwat ni mo. Oh. Ilabay na ko ng comics, good. Kanya kaya di ka kapasa sa bar. Ilabay na. Dahil sumsuman ninyo, pre, ha? Sigurado di kong magkauyon kayo pagkauna, pre. Man na lagi, Mari. Salamat na kayo, Mari. Pre, sulti lang gusto mo na ka, pre, ha? Kay mga unta. Ay, pasensya na kayo, Mari. Mari, pasensya na kayo. Murag, kuan ba? Murag yun na akong nadang sa lubong ninyo, Mari. Kanira kita, Mari na. Uy, kanindot na anak, pre. Hala, salamat. Kaayo, Ay, ani, pre, pre, ang ha? imo, pre, kanang jacket na yun na, pre. Pero original na, pre. Pre. Uy, Amerikana, pre. Oh, Amerikana di mo gusto, pre. Oh, natural, pre, abogado ko ko. Nakabugiro, bias ka na anak ko. Lagi! Ay, ilam nila niya, Milay, ha? Ay, lang sagbat, ha? Ipakuntim ta ka niya. Konte, pangyod. As ka, biliba. Biliba yun ako, ano, pre. Unsa nang artikulo ha, pre, sa balaod, pre? Kanang kuan, pre. Kanang, kuan, nalimot ko. Artikulo ba? Naniniaras akong dila, pre. Nalimot ko na. Nalimot yun ko. Mo na di ka kapasar kasi ka magbasa kog Naruto. Sampal yun, Milay, bata, kaya naaras akong di... Basta-basta mo na kinero na kong dila, pre. Dili lang ako masulti. Tanawar ko kung sa imong dila, pre. Nara dito na awa pala, pre. Unsay mo, sige. Oh, Unsa man, unsa akong magkita, sige. ako yung mga tanan niyo, pre. O lagi ba, iyara akong dila Unsa niya. imong nakita, pre? Di ba ako niya sa akong dila, ako ingang akong dila niya, tanawa, ha? Baga ang ugam ni mo, pre. Bungot ito'y.
Mauray gaayo ani akong bana, hambog ra gyud. Kay lagi graduate og law, abogado na siya. Nya unsaon man nga wa man siya lisensya. Wa man siya kapasar sa board. Ikalima na niyang take. Nasuki na gud niya ang tigpa-take sa bar exam. Ang uban ni retire na lang. Siya wag yapon kapasar. Paita lagi tawhan na lagi. Unya. Belot! Belot! Oy, Kuya, stoy. Belot! Baloto, palit ako baloto. Stoy. Oy, sir! Belot, sir! Bilot karon. Stoy. Ay, this is size niya. Ana kay sir, na this is 16 yun kayo. Di ba mo mangita ka 16? Kitan ako na mo. Hilig bang kayo kang doktrikakin? Si Doktri Kakin. O di ka bilbaw ng doktrikakin, sir? Unsa lagi ng Doktri Kakin? Kuha na, sir. 12, 13, 14, 15. Doktrikakin. Oh, yeah, matra. Yung anong na-appeal man ko ng 16 may akong gusto. Ah, Jesus na unsa. Unsa may sunod ng 15? Di ba di size man? Ibaw ka, host. Abogado ko, ha? Oh, sorry. Abogado di ka, sir? Kapila ng baluti mo. Kuha, 5 pesos lang, sir. Ha? Overprice, ha? Kapriso ka. Oh, si, sir. Ay, kung tawag sir, abogado ko. Attorney. Oy, sorry, nabaw ka ba kung sino nakasuwat sa Republic Act number 7851, ha? Oh. Nabaw ka kung sino nakasuwat? Bugago ra ko, sir. Di ko abogado. Sa Republic Act number 7851, nagingon, an act providing protection to consumers by stabilizing the prices of basic necessities and prime commodities and by prescribing measures against undue price increase during the emergency situations and like occasions. Ha? Nakasabot ka to? Attorney. Binisay, na, attorney. Ay, ko kasula kay abogado ko. Mao nga illegal na imong baligya, ha? Overpricing ka, mapriso ka. Sir, attorney. Imo lang tulok buko. Ayaw na beri. Ano ka? Attorney. Ayaw na beri, attorney. Lima lang ba? Bakas ka. DXDC Tatak. Kuan, kining sorry, attorney. Moral damages, pili ko sabi. Sunod ayaw papagkakausulti, ha? Tay mapriso ka! Di lang ko musulti, attorney. Ako lang i-text. Samot, cyber libel. Ha? Cyber libel. O nung katuig ka na mapriso do, ha? 6 years ang sentensya. Gusto ka mapriso og 6 years? Dili taon, attorney. Uy. Okay. Puni ko sabi. Sa? Hurot sa balot, attorney mo. Kidote mo, attorney. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que estoy en la Habana. Diin man ka. Diin ka, uy. Unsa? Diin ka. Nabungol ka na mahinuon. Ay, di ala ko's gawas. Kaon ka? Uy, sa man ni kadaghan gud ani. Diin man ka ni mga balot. Dahil natag. Gihatagan ka? Abogado ko. Unsa? Ako nahibaw-an nga ang kadtong balot gihatag ko no kay gihulga sa akong bana nga mapriso. Naluoy intawong kustindero balot oy. Mao nga ako na lang gibayran. Mao nga akong gikumprontasi gyud ang akong bana. Pidot. Naon sa man ka oy? Ingon ana nakakaabusado? Wa pa gani ka mahingpit ka abogado na naugdaog ka na. Unsay na naog-daog, ha? Klaruhan na yung mga istorya milay, ha? Pero priso mi ka na. Abogado mi ako. Hiray, abogado sa imong mata, abogado sa imong ilong, ikaw rin abogadong bugo. Good, ngita, yung mapriso. Ay, Unsa ipapriso ko nimo? Sige, ipapriso ko. Tan-awon tagdili ka mapas mo animala ka. mapas mo man kuno ko. Unya kay sabay mo pagkaon nimo, ha? Nalimot ka? Ako'y tigpalit og bugas og sudan, ako'y tigluto, ako'y tigsukad, nalimot ka, ha? Imo lang kwarta. Oh, mauna di, ha? Oy, ay natugos ba imong gibuhat sa tindiro balot, ha? Ayaw na gitugos pang piduta ka. Kung ano, sa may buhat na ako, milay, ha? Imong gitonto, imong gihadlok. Sige, hadlok. Isultihan na nako siya kung unsay balaod. Overpricing yung himo. Ulibaw ka mo, ha? Abogado ko kumno. Ilong ka ng abogado nimo, oy. Kakapoy nimo. Kay ngano? May gitabangan na kang kaso di ay. Oh, unsingan? May gitabangan na ba kang kaso? Oh, no, Kinsa man? ato silingan. Si imong dihay. Nagpatabang na ako to siyang kaso. Unsa man kaso, ha? Jaywalking. So, bare, papuyo na piduta ka, oy. May pagmanindak ang tupa. Kay Dorothy mo milay. Maayo! Oy, unsay ato nang? Day na si Atty. Pedotski.
Ah, akong bana. Dali nang, suot sa nga rin nang. Ay, salamat, ma'am. Unsa tada ituyo ni mo sa akong bana, ma'am? Naa siya? Ala, kining wa para ba? To apas may puso ng laba. Ha? Nanglabad as attorney? Kining unsa da ituyo ni mo nang? Pwede ako mahibawaan? Ay, kuan lagi, ma'am ba? Nagpa-notary magug ko niya. Nya, wa man ukihi ang perma, kay wa man kuno mabutang sa listahan sa mga abogado sa Pilipinas imong bana, ma'am. Nayati na. Di pa tao na abogado akong bana, ma'am. Uy, nakagraduate nag-law, pero wa pa nakapasal sa bar. So, wa pa yung tao na siya lisensya. Ay, pagkabungot magudi ay. Ingon man gutong akong gipangutan ako na abay abogado diris dool. Unya siya may giingon. Mautong gianin ako siya. Unya gipangayuan man kunya ako sa kalibo. Unsa-unsa usa ka libog yun? O lagi. Kasad ang imong bana, ma'am, oy. Mangilad man. Ha? Ma'am, kanang ako lang mangayog. Sorry, ma'am, ha? Pastilan, ulian talang kasi mong usa ka libo, ma'am, ha? Ay, di, madam, ma'am. Ang akong pagbalik-balik din, hindi ka bayrag sa kalibo. Unsay bote may pasabot, ma'am? Bayri kog 5 kalibo. Di ko mo reklamo, ani. 5 ka libo? Oo. 5 kalibo. Agig bayad sa akong pagbalik-balik na ako, dire. Gasto na ko sa pamliti. Ug dili gani ko niya bayran anang kantidara. Ikihan na ko siya. Ginoo ko. Pwerte surukag bis akong dugo sa kibuhat sa kumbana. Mga pagpauli gyud niya. Suko ka dahil. Sobra! Ano Sobra na kayo mong gibuhat, ha? Ano Kani mo ba? mga binuang ang gihimo, ha? Permi ka lang yung maghatag na kong laban sa OP, duta ka? Ano? Kalma lang. Dahil ka, makala. Abogado, taong ko. Abogado ko. Abogado ka? Ayaw na. Dahil mapreso ka na. Physical injury na. Physical injury. Bisag physical injury pa ni. Labad kay kastadan, bisag unsaon ka. Labad kay ka. Ay, abogado na ako. Abogado ko na. DX. Abogado ka, ha? Bisag fiscal ka pa. Bisag huwis ka pag tuntuha ka. Hinampak kay kanda ko. Agay! Pwede ka maumban. Wa pa? Abogado daw ko na. Ayaw ko kang naan. Abogado ka? Ha? Ikaw rin abogado nga lumping nag-ong animala kanda ko. Unsa lagi ako sa tao, Roy? Huwag ka may bakon sa imong sa, ha? Gusto kang mapriso ka? Nga nung mapriso man ko, nga abogado man ko. Di pa lagi ka abogado kay wa pa kay lisensya. Wa ka makapasar sa bar, ha? Barangon di ka rog maglagot ko nimo. Ay, na. Pidot hay, pag andam-andam daan pidot ha, kay labing siguro mapriso ka. Nga nung taon, ako mapriso? Ha? Mapriso? Tan-aon talang bitaw ha. Wa ka mahibaw nga nahibaw na ang taga IBP, illegal imong gihimo do. Ha? Usingan? Nga nung taon? Gi-report na kagatos IBP nga may practice ka nga wa pa kay lisensya, nanawat kag mga kliyente nga dili ka pa otorisado. Ha? Patay ka na do, patay ka na. Mapreso ka ani, ha? Way siguro gipangita na ka ug malutsa na ka warrant. Patay na ka, aptay na ka. Arestado na ka, arestado na ka. Day. Ayaw, binuang diya. Day, ganun na iba mo taga IBP yun ni day. Ang og di mahibaw nga kadtong nagpanotaryo nimo na palpak man kay gitan-aw nila sa listahan sa Integrated Bar of the Philippines, wa dito imong pangan. So ngano kuno nga ni dawat makagnotaryo, ha? Patay ka na do. Mapriso, day ko ani, day. Ay mapriso jud ka dong. Abogado ka nga mapriso. Ngot ito'y... Sige, pangwarta pa. Sige. Unya, ila-ilaha tong mga ubang mga piniriso ha, nga imo unyang makauban ha. Unya, tabagi sila ha. Nga nung taong tabangan man ako. Natural, abogado go ka. Nagtuo kong naagay mo anhi nga mangita niya, pero wa man sad. Mao nga ang kanahan ni gara na sad nang warta lang gihapon bisag dili pa lisensyado. Kanahan jud kayong dako. Unsaon ko man taon ning tawhana? Uy, unsa akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Milay.
Okay, Ate Pres. Okay, Send send me na kayo ni karon. Ate Pres ron kay Okay, nakadawat ko wallet o candies nga Thank you kayo. mga ma'am. durian. Oo. Salamat gyud kayo. Kausa ko durian Ate Pres. Okay, unya ang sender dato karong adlaw. Ato sender Ang Ate Pres si sender, Kuan si Milay. Milay. Oh, si Inday Milay. Ganis Milay Ate Pres. Yung sa problema ang Milay. Kato yung asawa, ba na nga, abogado Ate Ay, Pres. oo. Bakit sa ito'y problema aning Milay, bam? Di na, yun ka, bam? Murag mangilad, no? Ang pagka-abogado yung papa, monitor unit sa bisag wapal sa lisensya, mo nang ireklamo siya, ug ipahibaw siya sa atong kliyente sa IBP, Integrated Bar of the Philippines. Iso na kusbol sa sa kadurian, lamian ko rin niya. Dami na ba nun? Nagbiyahe na to. Thank you kayo, Ma'am Ta. Thank you kay Ma'am Ta. Sige na, unya to. Niya, bam? Kanang naang mo na yung problema karo tungod kay kanang kutob sa primero katong iyahang ipalitan og balot nga nahurot yung taon ang balot. Nahurot yung taon ang balot kay yamang hulgaw na yamang hadlukon. So ito sa siya sa mga balaod Ate Pres. Okay, sa eskwela man Oh, siya. eskwela man siya. Oh, nya ang tindirog balo taon ni ha sa kayong bata taon, niya maragkuan ay nahurot hapit yung balot, sa hurot sa balot ato nimo sir. Sultiam to nimo parting mga balaod, stilan. Nga, mao to nga ang iya problema kay nakang sige pangwartal kita ni iyang bana Ate Pres bam. Unsaon gilutaon ko niya, unsa may buhaton ako palihog tabagi ko niya, unsa man ka may pasultion Milay. Mangwarta gyapon. Nangwarta lang gyapon bisag dili lisensyado nga abogado. Maayo Di ba? ba, gidili man na. Dili ay. Nga, doon na kaso na. Ate Pres, dakpan ko dito. No? Oh. Nay balaod na Ate Pres nga ugwa kay kuan, dakpan gyud ka. Di ka lisensyado? Oh, kay kuan na illegal man na iyang gibuhat. Na ko ipaambit nila. Nga sige bam. Dili sa Book of Proverbs, Ah. chapter 17, verse 10. Ano Ten? na kadit lang kayo, ha? Ano man? Ayo ba tayo go? Dito lang 10. Oh. Proverbs 17. Ay, so, God. Proverbs 17, verse Yeah. 6. Oh, ha? Panultihon 17, versikulo 6. Garbo sa mga tiguang ang ilang mga apo, sa mga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Aha. Oh, kani kung maayo gyud ang binuhatan sa amahan, no? Oh, unya kung ari ka sa 7, sama nga ang taong tinamod dili mamakak. O, tinamod siya kay abogado kunuhay. Dili mamakak, no? Sama nga ang taong tinamod dili mamakak. Ang buang-buang dili usab musultig mga pulong nga undanon. O tanawa na. Ug ipadayon diri sa kanang naang ipadayon diri sa versikulo 10. Sa usa kapag saway makakat-on dayon ang taong maayog panabot. Patanawa ha? Bisag yun sa siyang saway, wala siya makatunlan. Apan ang hungog dili gayod makakat-on bisag kapilas siya latiguha. Bitaw tinoda. Padayon sa verse 11, ang taong dautan ang ita lamang og kasamok ug ang kamatayon muabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Kanong naabot ko na ning kamatayon, doon na may uban nga og dakpa na, magbilanggo na, maghikog magbilangguan. Dili sila kadawat silang silot. Tunla sa durian ba? Tunla sa. Karon ako motiwas. Aya. Sa ako nang gingon, nganon abot ko diri sa gingon kamatayon. Kaya uban abot mo gyud na ngita, so mareklamo siya og madanag gyud sa sampa unsa sampahan unsa kanang pasakaan na gyud siya. Sampa naman pasakaan gyud siya. Kaso. Karon kay wala pa man, ikaw Ate Pres, ikaw usa man ka babae, unsa imong Abi na kung ngayon ka ikaw sa man kakaabogada. Dili, ikaw sa mga babae pananglitan unsa imong pahimangno pananglitan so sa mga bana nga bugiro, mamirma bisag wa pa lisensya. Sayop na yaman, di na maayo. Na oy. Di ka na maayo manghambog ka. May daklon. May ganang hambugira, hit kay ko na ng hambugiro. Tinodi Ate Di Pres. ganahan. Di ko ganahan tad. Di ko ganahan sad kayo anang hambugiro. Ganun natural ra. Naturalan. Natural ba? May mangani ka ng Pareho ko mabina. low profile ka lang, no, di ba? Dili ka magpa showay sa imong kinabuhi, sa imong pagkaikaw. Ano ba, dili ka, low profile lang ka ba? Walang. Kung ano magbasi Tatay Digong, no? Si BBM, simple ra kay milyaryo pero tagad yung mga pobre ba? Presidente, tagad. Dili ka ba proud, dili ka mapagad buhol. Iya mga anak magchinilas og lakaw. Di ba si Kuan former President Digong Gulyat ko ana siya gawas nga abogado nahimo po siyang fiskal? Oo. Oh, ngana niya. Mura lang ko sa kaning yang barong yalang luluhon. Simple lang. Simple lang siya nga pagkatao. Dunay Mga mga yung ikaw watch gate sa ila taon Ate Pres, gatsinilas niya.
Wag yung bodyguard, why ko yung ablibang. Nga doon na sa mga abogado gulyat nga kanang doon na sa mga abogado gulyat nga dili mo usab lang kinaiya. Mas maayo pa kanino sila abogado na. Ato ni Rufel, di ba? Oo. Ato ni Rufel. Oo. Ini abot ato siya gyud muna na to great. Ibes kita man great ko na unahon kita. Hey bam, hello bam. Tino na maguna ba mga tao nga magunahon na ba sa iyang mga suod ba mga igala ba mo ni nindot. Kaya kasi magpasi-asi man siya abogado ko. Ano? Hatan na tiyaw mo nang mga balot sa kabasket ng hurot. Tino di pre di karon na abogado naman sa nagyod si Sir Buel. Ay di iniksugat ato, di gyud patuwa ko abogado. Ano ri? Sama. Nakakita mo karon nga abogado na siya? Nakakita mo? Sama. Anak na gyud siya, wa gyud. Katong ako na hinang-google yat. Abogado ka to? Nga naman, bam. Ako lang itutukan mo, yango-yango na. Salamat ko na ganito naman noon. Kuna ko ang paso.